kuan. Mamutong na sa babaw. Yo, what's up mga tsuy natin tambis diri na mingaw mo aning tambis ako gimingaw ko o gimingaw mo sa imong uyab. Isa mag-question sa take mukaon ta mga tsuy. Lami kini mga tsuy kay green nga tambis nga variety. Kuan tulo man ni ka tambis variety so mangaon na ta. Mao ni siyang kuan. Mamutong na sa babaw. Tagusan di ka diya. Asan to si Binsoy challenge eh? Nagbukbang ba ko ingon ko magmukbang ko. Kamay klaro na eh. Mamutong mga ta. Papila mi dami. Sabi si Binsoy challenge eh. Busmards. Giapas naman tayo natay. Sabi Busmards eh. Busmards. Klaro na eh. Uy, klaro eh. Bang may pabot ba po? Nadi ka dili day. Nak sige ka objet. Uy, papila dami. Sana eh. Ingon ko magmukbang ba ko wat pa ko dun. Apas na mo. Wala man ka nagsulti good. Nagisangon lang po din si Busmards ba? Iya ni siya usa, dapat siya usa. Nami. Hindi ko ani. Kami. Ngapel mo diri wa may costume o uniform ba? No, nag-inform mukbang ni ka diri. Bawo babot babaw. Ibaligyan ni Bistoyo. Hali nag 3M. Napalagi ni apa lagi kang kamera wa. Ano ni may katawa mo daw, sige tumbang. Tay karo. Ano ba naman ay? Kat. Sikat ayaw. Mukbang diri apas apas. Dog. Mi ay. Magmukbang sa miya unya mi maglamaw. Nagbaylo mi kay naglisod si piko sing tiyan. Ini apa sih? Napay ni apas. Green ang hinog ano yun? Mi ay guys. Ni oglatang kayo. Tamis kayo ba? Kay mito. Tamis kayo. Bisa kaayo no. Ate hugot na may wala man kibilan eh. Ano lubi pa po. Ang kameraman de. Dako lang talay. Guli mapil ba. Ang kameraman dako lang talay. Dawat.